Subsob na sad ang preparasyon sa Mandaue City sa himuon nga traslasyon sunod semana o ang pagbalhin sa imahe ni Senyor Santo Niño. Gatusan ka mga pulis ipakatap sa kadalanan. Ang report ni Nico Serino. Mihimo og contingency planning ang mga otoridad sa Mandaue agi og preparasyon sa traslasyon. Nangunay sa tigom ang kapulisan, BFP, Traffic Enforcement Agency of Mandaue ug City Disaster Officials. Gituki ang pagpahigpit sa seguridad sa dakbayan taliwa sa mga posibleng mahitabo nga mao'y hugot nga gipangandaman. Sunod Biyernes, usa sa mga kalihukan sa Fiesta Señor ang traslasyon o ang pagbalhin sa imahen sa Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe gikan sa Basilica paingon sa Mandaue City. Muistar kini sa Mandaue og pipila ka oras sa dili pa ibalhin sa Lapu-Lapu City. Gipasalig sa kapulisan ang deployment sa ilang mga personnel aron matunhay ang kalihukan. Na ano may deployment deployment plan, expected na mo is around almost 300 ang among deploy na personnel sa translation and more on kuan nami, security preparation. Ang Mandaue City Police gikatakda sab nga mo-augment sa ilang mga sakop padung sa Cebu City Police sa adlaw mismo sa Sinulog. Sa Sunday lang, sa Sinulog lang. Sinulog lang, oh. We had augmented 150. Uban ni Marlon Melgazo o Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.